ang mga tinun-an ni Hesus wa makatuo nga si Hesus tinuod gyud nga nabanhaw, lawas ug kalag. Lingi ay mong tupad ing natuo ka nga nabanhaw gyud si Hesus, lawas ug kalag. Ang uban wa mulingi. Wagi na klaro. Unya kun motuo ta nga si Hesus nabanhaw, lawas og kalag, niingon man sad siya, kinsa tong mamatay uban kanako, mabanhaw sad uban ako. So pasabot, ang motuo nga si Hesus nabanhaw, lawas og kalag, sigon sa iyang gipakita karon, naagyod iyang kamot, na ang iyang tiil, iya pa diyong gipahikap, kay naa siya'y unod og bukog. Ang espiritu, ang may unod, way bukog. Kung motuo ta ana, ang sunod mahitabo, din ata mahadlok, mamatay. Gilingay mong tupad. Inakaron, nituo naman ka, di na ka mahadlok, mamatay. Naagya po'y daghang wa mulingi. Nga naman, sigihan man tani mo palingi, padir, oy, nga naman, ang inyong utok na saan mo lihok ron, sige palingi, pag humili diha, ay pag sugo-sugo. Unsa may hinungdan nga si Kristo na banhaw, kay gituman niya, unsay kabubuton sa amahan nga nasulat, kamao siyang maminaw og sugo sa amahan nga gisulat nila ni Moises og sa mga propeta. Insya kamo manggod, di man gud mo maminaw, di man mo mutuo nga kinahanglan jud ko magantos og mamatay, nga ang Mesiyas, ang manluluwas, kinahanglang yung magantos og mamatay, una pa mabanhaw. Di gani siya magantos, dili mamatay, di sad siya mabanhaw. Maminaw gyud. Mo na siya. Nya kay di man maminaw, sige, Mo ba? Ako kapila na jud ko gaingon dinhi. Ayaw gyud mo pagpili og lingkuranan, pag-agad mo sa atong Asherets. Kay gibutang gid na sila diha aron paghanay sa ato dinhing paglingkod sugod pa adtong COVID-19 pandemic nga grabe kaayo ang protocol. Atong gipadayon unsay angay ipadayon nga nindot nga mohatag og proper order unya luwas nya dili sad ta madisturbo. Pila kabuk ninyo dinhi ang nituman gyud kung asa mo palingkoron sa atong mga Asherets, taas ang kamot, way uwaway. Kanang nituman gid ha, wa magbuot-buot. Tanawa, di ba? Alang-arang 2/3. Sa ato pa ang 1/3 mga buangon. Di ginakalikayan. Kay bisan sa atong traffic rules nga naa pa gani gyud dakop, naa pa gyud multa, musupak pa man gyud. Tanawa, di ba magkabayad-bayad kita. Usahay mga matay pa. Tungod anang pagsupak sa balaod. Ang Ginoo naghanay ginagbalaod, natay gitawag og law of nature. Nganong di man magkapaking ang mga planeta, nga kusog man kay na ilang travel, law of nature. Nganong ang dagat di man mo anhi dinhi, adto man siya kutob dito may silot. Law of nature. Kay guwapay law of nature, dugay na tanggi sa napas tubig. Sige, gunang bukal tubig. Nganong atong simbahan, nakatukod man tag building, wa man ni mangliki dinhi. Wa man na malusno atong bagong gitukod nga building, mahal ra ba kayo, para ba takabayan ana? Ngano man, law of nature, nga stable ang yuta, normally. Doon nalay abnormal panagsa kanang mo linog. Kay kung magsigi paglihok ang yuta, samas mga dahon sa kahoy nga magsiglihok, wa gid tay matukod nga building. Law of nature. Supaka ang law of nature. Patay gyud ka. Sama pananglitan sa gravity. Kung tuwa ka sa babaw, at ka dito sa gibutangan ron San Vicente Ferrer, kanang ato dihang building sa kumbinto, dito panukad, ambak, kuptan ba kang San Vicente? Mabot gyud ka diri sa ubos. Nya unsay madangatan nimo?
Okay, law of nature. Mahuog yun ka. Supa ka. Nya kanang imong kilay, unsay law diha. Kanang imong buhok, unsay law diha. Wa nimo supa ka. Isupak. O tanawa, di ba na problema ka? Kanang tanang nangiskis kilay, kanang tanan nga nagpa-colors buhok, din ana sila malinawon kada adlaw. Magsige na sila check up, magsige na sila retoke, magsige na sila monitor. Gahasol-hasol lang gid silang kaugalingon. Naghatag og kahasol silang kinabuhi. Hastagod ang bana, magsige, unsa man kadiya mo pa makahuman, hapit ta tamalit. Ayaw sa kayo pa maangay, unsa man kadiya oy. Ana, magpangita ay paghait ng badlis, ana. Di ba? Dugay kay mahuman, gahasol-hasol. Mao sa na dinhi. Ayaw mong tuman sa atong asyirit. Urang mga atong mga asyirits, di ka na mga lay ministers nga naa diha mo manage ninyo, di sad magtuman sa akong gi-instruct nila, magkagubot kita, hasol. Hasol. Muna ang kaluwasan di ay nag-agad sa pagtuman sa balaod. Si Jesus nagtuman sa balaod. Da. Matod pas ikaduhang pagbasa, sulat ni San Juan. Ako gining klarohon ha. Letter of St. John. First letter of St. John, chapter 2, verses 1 to 5. I-highlight lang nako ang nindot. Kung may muingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Lingay mong tupad, ina nakaila ka Ginoo. Ingna. Nya, ikaduha, nagtuman ka siyang balaod. Nya, mingon gani kang usahay, bakakon ka. Bakakon. Basta naan ang usahay, bakakon ka. Pasabot di ay, ang imong pag-ilas Ginoo, usahay rasad. Kamong mga bana, nakaila mo sa inyong asawa. Nya, mingon mo, kaila ko pa diroy, asawa ko na nako. Nya, nagtuman kas iyang balaod. Yung kausahay, usahay sa kakaila niya. Nya, sa may balaod sa Ginoo be, nga kinahanglan tang mag-antos o mamatay para sa kaayuhan sa atong isig katao. Daghan kay siya gi-explain diha unsaon pag-antos ug unsaon pagpakamatay. Pananglitan mga bana, unsaon pag-antos ug pagpakamatay para matuman ang kaayuhan sa inyong pamilya, ayaw pangabit. Kay ang bana magig kasagaran mangabit. Pero ang karon sang panahon na nisugod na sang mga asawa pagpangabit. Ay ko ninyong ilara. Kay daghan na kay ko gi-counselan ron mga bana. Sobra nas 20 kabana ang akong nakaunsilan for the past 3 years sa akong pagkapari until now. Sobra nas 20 kabana ang akong gitambagan kay na naghilak og nangaguol, hapit na gustong mupatay kay nasakpan ilang asawa nga nangabit. Nga ang una na kong pangutana, ikaw wa ba jud ka kahilabot og laing babae? Nya muduko sa dayon. Nakahimo sa ko pa din. Otro sa kamay sa kang imosmos. Pero nagiuban mingon wa gyud ko Father, faithful gyud ko sa akong asawa, naglibog ko nganong nangabit siya. Sa una akong nahuna bana ra man gyud mangabit, karon asawa na. Di na mutuman sa sugo. Tungod lang kay makamanage ko, I can manage. I know. Para ko ninyo din inig-so ninyo simbahan. Kay bao mamong mulingkod. Kay bao mamong ngalingkurana na. Pero ang pangutana, kahibaw ba mo asa mo palingkuron? Ningon si Kristo, kung mutambong mo kumbira, ayaw mo pagpili og lingkuranan sigun sa inyong gusto, paghuwat mo sa host. Paghuwat mo asa mo palingkuron. Pero kamo din kamao ko mulingkod, kamao ko mulingkod, sa wakibot. O lagi, kamao kang mulingkod, kahibaw kang lingkurana na, pero asa ka palingkoron, wa ka kahibaw. Pariharasad na, kamao na kang makig-sex, kamao na kang muhimog bata,
Pero kamao ba ka kanus ang maghimog bata o unsaon paghimog bata? Pasigwa, ang role sa Ginoo, kasal usa, una himog bata. Pero ang ato, tungod lang kay kamao, hala, tira dayon, bahalag way kasal, total kamao man ko. Human, puyo-puyo dayon, amo man yung desisyon, nagkasabot mamiyani. Yan, nagkasabot mo sa Ginoo. Masig ka mo rin nagsabot, pero wa mo magsabot sa Ginoo. Manyag na kay mga sakit, dahil kaging, Ginoo, ayuha intaw, Ginoo intaw. Makatrabaho na ta ko, Lord. Lord, tabangi taon ko yung Ginoo. Sige, kag sulti na ko, di mangi ka maminaw na ko. Sige, lingay mong tupad. Lingi aba. Ing na sugod karon. Sige na. Sabat na ko ba na sugod karon. Din ako magsupak-supak nimo. Ana. Oh. Ikaw man ko kailaan ni pader. Pasabot ang imong dili supakon ang balaod sa katilingban kay makaayo na sa imong silingan sama anang pagpangural. Mangural ka nya imong silingan wa nay agianan. Magpalit kag sakyanan anha nimo iparking sa agianan. Naghasol na kasi imong silingan, di na mo i-roll pagbuhat og imong parkingan nga imo ra nga wa dihasdan. Kasimple ana. Diha, inig-blessing na to. Magpa-blessing mamog sakyanan. Og makadong, hinayon, ginanako, bahalag kapoy na kaikustanan, hinayon, ginanako basa. Haron makasabot ang nagpa-blessing. Pero di masagin maminaw mga kanahan. Unsa may blessing diha? Na-word dihang nindot kaayo. Bendisyon ni kining mga sakyanan og ang mga mugamit niini. Hinaot unta nga dili sila mag-abusar o magdagmal sa ilang isig katao. Kanang pagparking sa agianan, abusar na. Kana sang imong hapit na lang patapsingan ang imong isig katao, dagmal na. Hinaot unta. Hinunoa, gamiton unta nila kining maong sakyanan alang sa ilang kaayuhan o sa kaayuhan sa uban, aron pagpalambo sa imong gingharian dinhi sa yuta. Kanindot ana. Di lang yun maminaw. Oh. Paminaw ra gud mo ana inig. Ay noon kami sa mga pari usay labi tan-aw namo motora unya gamay sa kanin sa kay tunol ani. Hinaot ta mga sige mo na. Kay ang amos ang tan-aw kansim sa danig ato tinudoon. Otro sa ming wa magtumas balaod. May kay ng pagkalati diha. Nindot sa nang paminahon. Parehara sa na dinhi. Tuman ragod mong asirit. Pagkanindota, tanahon. Karon o, di ba nindot kayo mo tanahon. Kay 2/3 ninyo ni tuman. Tanawa mga asirits. Ni tuman sa sila sa ako dinhi gihangyo. Kay ganiha, nag-meeting man mi. Tuman na sila. Tanawa karong sunod simana. Di ba din asa na mo tuman. Magkagubot na sadta. Pag-anhi sa mga kaparian, panahos no binaryo, o ang ato mga obispo ng anhi, labinas Bishop Palma, Bishop Midipel, Bishop Ruben Labajo, pagkakita nila sa atong kumbento nga natukod, anagi sila, wow, digi sila ka imagine nga ang San Vicente Ferrer Parish nga 11 palang katuig, makatukod og ingon ana ka class na kumbento. So, doon niya mo dito ha, with permission, of course. Nya panaka mo dito sa taas haron makakita mo wa pa na mahuman 90% pa lang ang atong nahuman sa iyang structure pero sa atong bayronon naa pa lang ta sa may bawaan na ron ninyo og pili na hibilin sa slot mao sa na atong wa mabayre na siya nya kay nga nahibilin sa atong slot karon sa ana ba SBF dagman na ang nahibilin 41,220 pa ka slots. Tag 500 pesos per slot. Pasabot, maone ang wapa na to mabayad. Hibaw na mo ana ha? 41,220. Nyag maminaw mo na ko, sa ato sa daing pista, wow sa ang mga tao. Abisag ka mo, wow, kanindot sa selebrasyon sa pista. Tanan yun, tanan nindot yung kayo.
Matod pa rin, sige, congratulations, pagkabungga, gis atong pista, pagkanindot yun. Tanang mga nights, nindot kayo, ana. Pero sa atong mga slots ato, wap ataka, hurot og palit. So kaning wa nato mahurot og palit, mausad niya ang atong giutang sa atong operating budget, sa atong operating expenses. So pasabot ani, moabot yung panahon og di ni mahalin, dili na may makakaon diha sa sulod. Nya wa na sad may mga stipend kay wa na tayo gamit. So napatay 10,689 ka slot sa DCHS nga wa pa mahalin, tag 200 pesos per slot. Kung maminaw mo sa balaod sa Ginoo pinaaging Padersiano, simple kayo. Unsa man, kung doon na kay 700 karon, palit dayog slot, ipalit ng slot, ayaw kabalaka unsay imong kanon ugma. Di ba naingon ang Ginoo? Do not worry about tomorrow. What you can do today, do it today. Do not worry about tomorrow. Dahil kamong na ay 700 or more, palit din mong slot karon. Kamong mga online parishioners, ug naa kay 700 karon, palit dayon. Dunay ni text nako, operahanan siya sa iyang kaning kidney. Naa siya budget para sa dialysis. Katulo siya magdialysis sa usa ka semana. Iyang gi-cancel ang usa ka dialysis para iyang ipalit og slot. Wa siya magpa-dialysis. Wa na siya ni text nako ron, human atong iyang text nga wa siya magpa-dialysis. Wa ko kibaw kung sa iyang gidangatan, pero sa pag-ingon niya nga wa ko nagpa-dialysis og ang budget nako akong gipalit og slot, automatic na ingon dayon ko, ayuhon kas Ginoo, dili tingali physically, pero ang imong kalag ayo na, kay wa na ka ma-attach sa imong personal security kung dili ang simbahana. Di ba? There is no greater love than to lay down your life for your beloved. If you love the church, if you love the community, sama ni Kristo, pag-antos o pagpakamatay para ni ana. O proud o niya ka nga magpakita sa imong samad, sa imong mga pag-antos, sama ni San Vicente Ferrer, samang Pedro Calungsod, sama ni San Lorenzo Ruiz, ug sama ni Bishop Chupilo Camomot, ug uban pang mga santos, proud silang mo presentar sa ilang pag-antos o kasakit. Kaya nga naman, ni bunga o kaayuhan sa katilingban. Usa ka igsuon na kung pare, nangutana, nagtanaw aning atong gibuhat, giunsa maninimo, Father Sian, nako daghan ming nagantos, daghan ming wa maghuna-huna sa among kaugalingon. Nya ingon dayos Bishop Midfield, slat-slat raniha. Nako, grabe no, slat-slat. Nako kanang slat, Bishop, maunay pag-antos sa usa ka taong nipalit og slat. Di ko ni tigumon kay ipalit ko ni. Og nahimo ni ingon ani. And for sure, ang tanan nga nakatampo aning nindot natong developments, nindoton sad sa Ginoo ang inyong kinabuhi. Proud sad mo mopakita sa inyong pag-antos. Di ba? Congratulations. Sige.